it's only in the heart that we can see clearly. No, diha lamang sa paggamit nato sa atong kasing-kasing nga makakita kita kung unsa gyud ang tinud-anay nga anaa. No, it's only in the heart. So once again, good morning. Nausab ka natong tanan. So good morning usab sa atong mga kaigsuunan nga nagsudoon karon no sa tuag kining misa no, naminaw karon diya sa atong mga diya sa Facebook o sa uban pag mga social media platform. So karong adlaw gisaulog nato ang kapistahan sa kining Most Sacred Heart, no? According to history, 3rd century pa, no, gisugda na sa mga tao ang pagdebosyon sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus until the time nga si Kristo in the 3rd century sa niabot nga mga panahon, no, ni pakita ngadto kang Saint Mary Margaret Alacoque, no, dito sa Paray-le-Monial sa Francia. Dito iyang giingnan ang maong madre, no, o sa siya ka madre, giingnan niya nga magdebosyon gyud ang mga tao, i-establish ang debosyon sa kining Sacred Heart of Jesus, na Sister Margaret Mary Alacoque sa Paray-le-Monial. I was able to visit the place together with there were 8 of us, mga pare nga nangadto mi sa Roma, and then we were able to visit the place. So dito sa usa ka kapilya nagpakita, no, ang atong Ginoong Jesucristo kang Sister Margaret Mary Alacoque, and then gisultihan siya nga awhagon gyud ang mga tao nga magdebosyon sa mahal nga kasing-kasing niya. Ingon niya na doon niya mga Santo Papa, no, ni pagkanaog yun o kining gitawag na ito hangyo or kining guidelines, no, o proclamation nga ang kining himuon nga kining gitawag na ito universal ang pagdebosyon sa Most Sacred Heart. So unsa man ang kung atong pamalandungan, unsa man gid ay anaa sa Most Sacred Heart naa sa kasing-kasing nga kinahanglan man gyud nga atong idebosyonan. No, it's not only nga nagdebosyon ka, magsimba ka o First Friday muna nuna gyud na siya kahulugan nga nung gi-emphasize man gyud sa atong Ginoong Jesucristo ang kasing-kasing. So doon ay ginaingon nga it's only in the heart that we can see clearly. No, diha lamang sa paggamit nato sa atong kasing-kasing nga makakita kita kung unsa gyud ang tinud-anay nga anaa. No, it's only in the heart. Sa pananglitan, makakita kag mga makililimos kung wala sa imong kasing-kasing ang pagkamatinabangon, di gyud ka kakita sa kalisodan ng mga tawhana. Makakita ka sa imong isig kaingon nga nag-ilaid sa kawadon kung wala gyud na sa imong kasing-kasing ang pagkamatinabangon. Bisan pag maghilak pa na sa imong atubangan, magtulo ng dugo ni ana sa kapait, di gyud ka matandong kung wala sa imong kasing-kasing. So importante gyud ay kaining ang pagtulon ni Kristo nga naa sa imong kasing-kasing. Doon na kay gitawag na to balaan ng kasing-kasing. Kaya kung wala gani na, mabitaw na nga mo ingon ni mga to, pagkabato pong kasing-kasing ni bayana. Bato yung kasing-kasing. So nga naman, di yun maluoy, bisag usaon pa nimo. Bisag usaon pa nimo ganyo, di yun maluoy. It is because wala man sa iyang kasing-kasing mo na nga di yun na makadungog nimo, di yun na makakita nimo, di yun na makapanimahok nimo kung wala sa ilang kasing-kasing ang pagkamaluluyon. Klaro ba mo na nga gi-emphasize gid na ni Kristo nga ipadebosyonan gyud ang iyang Sacred Heart aron nga maklaro gyud nato ni. And secondly, kung imong tan-awon ang imahe sa Sacred Heart of Jesus, dunay nagsilaob ang kalayo.
O di ba no na kita mo sila uba wala. Sila wala. Kalayo wala. O naa gid ay sa ato pa unsa man ang sila uba. Dili lang ordinaryo nga kaluoy. Nagsilaog nga kaluoy. Una siya. Dili lang ingon nga ang luoy mo ko na niya pero di na ko mutabang na niya. Dili na siya maoy kasing-kasing nga gitudlo ni Kristo kanato. Kana yung nagsilaog. Kana bitaw mo ingon ka nga mas bali pang di ko kakaon kay kana sila mo di kakaon. Oh, nagsilaog yun. No, ana no? Mas bali pa nga ako'y dili nga ako mismo dili mapasidunggan kay sa kana sila may dili makapasidunggan. Nagsilaog yun, no? Sana mas bali pa nga ako'y mamatay kaysa kana sila mo'y mga matay. Mungo na klaro nga Sacred Heart ng debosyon. Nga naman, anaagyod kasing-kasing. Anaagyod ang nagsilaog nga gugma. Anaagyod ang nagsilaog nga kaluoy. Ang ato na yung pagdebosyon sa Most Sacred Heart of Jesus, dili lamang nga, simba rin ko sa First Friday. Kaya debosyon mangugo ay taon kaluoy. Ngayon mo kinaiya, nagsilaog ba ng kuan lagi, pati lang hindi mong maldita ha. Ay lain man ni silaog na ako. Ang ako mang kamaldita mo ni silaog na ako. Lahi siguro ng kasing-kasingan ng naani mo. Bisan tuod kung nagsigi ka og simba sa debosyon ka Sacred Heart, pero lain man ni silaog nimo. Ang imo manoong kamaldita. So dili na sa mao. Klaro ba? Okay, atong balikon ha. Ang Sacred Heart of Jesus, 3rd century pa. Gidebosyonan ani. Kaya nakita siguro sa atong Ginoong Jesucristo nga murag lahi man po ning ilahang pagkadebosyon na murag wala makaepekto nila. Mo nga nagpakita gid siya. Nagpakita gid siya. Ngadto kang Saint Margaret Mary Alacoque nga padebosyonon gyud. And then in order to be reminded ang imo daing kasing-kasing importante gid kayo. Kung wala kay kasing-kasing, sa ako na ginaingon, bisag unsay imong makita, di ginakatandog nimo. Dili gyud na. Muna nga sundon gyud nato ang kasing-kasing sa atong Ginoo. Kaya si Saint Agustin, no, kung atong tanawon si San Agustin o si Saint Augustine, kung sa English pa na Saint Augustine, pero sa Binisaya si San Agustin, no, niingon siya sa iyahang mga proclamations po, niingon po siya, "My heart is restless until it rests in you, my God." Saan to pa, ang iyahang kasing-kasing matud pa ni San Agustin sa Hippo, ang iyang kasing-kasing murabang uneasy kayo ba? Hangtod nga iyaha kining gipapahulay diha sa Ginoo. Sa ato pa di ay, kinahanglan di ay nga, kining atong pagkatao, dili lang kay diri ra ta kutob sa atong mismong personal, ato ginang i-connect ngadto sa kasing-kasing ni Jesus. So, sa atong pagpadayon ni Santos nga Misa, happy fiesta kaninyo, no? At least nakasabot-sabot na ko gamay kung unsa day ni pagdebosyon. Dili day katong igo orang musimbang ma First Friday. Debosyon magugo First Friday. Unya, usama na imuhang kasing-kasing, may pagka-Sacred Heart na mapud na. Ay, Sacred Heart na gidagwa ini. Uwa, no? So, klaruhan na kay daghan ra ba kang mga nadunggan akong istorya kabahin nimo nga murag bato-bato kag kasing-kasing gamay. Di ka kamaong maluoy. Di maluoy mo panalagsa. Uy, dili na mahimo ng panalagsa. Kinahanglan yun nga permanente kay nagsilaog yun ang kasing-kasingan nimo. No, nagtanaw ra ko ng Sacred Heart, gidugsak pa sa mga punyal, gipurong-purungan pa sa maidlok nga tuno, pero nagsilaog yun gihapon ang iyahang gugma ngadto sa katawhan. Ingon niya na. So, mao kana ang ato ang pagtulunan karon o paningkamot kita, no? Sa atong pagkatao, wa man gyud tay dili man gyud ta perpekto, pero maningkamot ra gyud ta. Dili bitaw nato ba seryoso lang uban dili lagi ko mabago na ingon lagi go ani na
Wala gidangat nimo impierno ka. Impierno ka na imong style. Kaya sa kung saon kag may-may, di mo gyud ko minaw, ane ra gyud ko, dili na gyud ko mabago. Okay ra na. Pero huna-huna nga daghan kay ulusbon sa imong kinaiya. Ilabi na gayon nga nagdebosyon ka sa Sacred Heart of Jesus. Manindog palihog.